Hello mga igsoon, kumusta man mo especially sa mga napiktuhan sa linog. So ang Davao Region gitayog og 7.6 magnitude. So ang iyahang epicenter dito sa Manay, Davao Oriental. So even diri guys sa Davao City, grabe ka kusugang tayog. Dagang mga na-damage na mga establishment ug dagang mga nasamdan, apoy mga casualty ug even mga na-trauma, especially ang mga bata na ay klase ug ang uban po nasa trabaho. Grabe ang kabalaka, grabe ang kahadlok, kinsa manggod ang dili mahadlok, kinsa manggod ang di mabalaka. Apan ang kanindot lang bisan pa sa pagtayog, kanunay garimay ng Ginoo sa matag usa kanato nga naagid sa kanunay kaguban. ug kudos pug ko sa mga ato ang mga rescuer, especially sa mga frontliners nato nga wala pila pa lang ka minuto ang naglinog pero nigawas dayon sila aron mo respond sa mga nagkinahanglan og tabang. So atong pagampo nga hatagan mo kusog sa mga inyohang pag-retrieve pa hopefully, and we are praying wala nay madungag na mga casualty. Ampo nato nga ang comfort sa Ginoo maghatag sa matag usa ka pamilya kalinaw, matag usa nga naa sa kahadlok, especially nga traumatic gyud ang panghitabo kay based sa uban. This is the first time nga grabe ka kusog nga tayog diri sa Davao Region. So kining mga Bisaya wa may lain ning unsa kaning trabaho kung dili despite sa mga kalamidad magtinabangay. Ug salamat pud ta sa tumakaigsunan nga even dili mga Bisaya nga kanunay gaampo sa ato ang lugar, especially sa Davao Region, sa Davao City, sa Davao Oriental ug sa tibuok Davao Region nga kanunay mo nga gaampo sa matag usa. Karon orasa gusto lang ko magisgot nga pinaagi sa pulong sa Ginoo kay ang uban siguro ingnon nila nga ang linog lagi daw kay silot sa Ginoo, kay ningon sa Jeremias 10 verse 10 ingon ang pulong sa Ginoo dito, but the Lord is true God, He is living God and eternal King. When He is angry, the earth trembles, the nation cannot endure His wrath. Mo ni kanunay nila ginagamit pag nailinog nasuko ang Ginoo, mo ni pagpahinumdum sa Ginoo sa mga silot nga gibuhat sa mga tao. Pero igsoon atong hinumduman pagkahuman nga namatay si Jesus sa krus sa Kalbaryo, na usab ang pamaagi sa Ginoo sa atong sa iyang pagrelasyon sa tao, dili na pinaagi sa silot kung dili pinaagi sa grasya ug gugma. Oo, ang Ginoo buhi ug gamhanan gihapon, ug kung nailinog dili dayon nato isulti nga silot kini kini nga gikan sa Ginoo. Usahay natural kini nga kalihukan sa kalibutan, especially sa mga nakabalong ang ato ang nasod sa Pilipinas nata sa Ring of Fire. Apan kining mga pangitabua mahimo ning pahimangno ug pamalandong ta nga ang Ginoo gyud naa kanunay sa matag usa kanato. Ingon pa sa Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, dili ang ato ang kamatayon, apan ang kamatayon ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo mao ini bayad sa sala. Kay igsoon ang atong kamatayon dili gyud na kabayad sa sala, apan ang kamatayon ni Kristo mao'y qualified nga mobayad sa atong mga sala. That's why ingon pa siya, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, mao nay kamatayon ni Kristo. Apan ang regalo sa Ginoo mao ang kinabuhing walay katapusan. Katong nituong nidawat sa Ginoo naay kinabuhing walay katapusan nga gikan kaniya. Busa igsoon ingon pa siya sa Romans 8:1, for ikaw nga na kay Kristo wala na panaghukom, no condemnation in Christ. That's why today na may mga pagtayog, na may paglinog, tinuod man ay ginatudlo ang Ginoo, apan nasayod ka nga dili na silot sa Ginoo, apan nagahatag kini og kaning kalig-on sa tong pagtuo nga naay tinuod nga Ginoo na kanunay kauban sa matag usa kanato. Igsoon tinuod to nahitabo kaniya to in Jeremiah 10 verse 10. Apan igsoon karon ang dakong kausaban igsoon ang si Kristo Jesus maoy ni antos ni bayad sa tong sala. Ingon pa siya nga He demonstrate His love towards us while we are still sinners, Christ died for us. So that today igsoon dili na ikaw silutan, apan pinaagi sa kaluoy ug grasya sa Ginoo kita mahingutlog
kita mag-usab sa atong una nga mobalik ug modangop ta sa Ginoo, maginulsol ta kay tungod sa kamaayo sa atong buhi na Ginoo. Ang Ginoo dili malipay sa kadaot sa tao. Ang gusto niya nga bisan sa kasamok o kalamidad moduol ta kaniya, mangayo og kaluoy ug kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Igsoon, pag naay linog, dili kadlo ka ng Ginoo, kundi atong dampanan, magampo, maginulsol, magpabilin sa pagtuo kay Hesus, mao ang atong kalinaw bisan sa linog sa kinabuhi. Ang Ginoo kanunay kauban sa matag usa kanato. Igsoon, dasig lang ug padayon sa gugma sa atong buhi na Ginoo ug dalaygon ang atong